Adunay good news alang sa mga homeless o katunawad anong Pinoy-anan nunod sa nagpadayang clearing operation sa Cebu City sa 3-meter easement. Kamo ang prioridad sa tukuron nga 30,000 ka housing unit sa Cebu City nunod usab sa pagtuman sa programa sa pabalay sa kasamtangang administrasyon. Gilagdaan na ang Memorandum of Understanding tali sa Cebu City Government ug sa Department of Human Settlement and Urban Development. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Sa tinguhang mamahimong Singapore-like Cebu City, gipatuman sa LGU ang paghawan sa kabalayan nga anaa na himutang sa 3-meter easement aron usab malikay ang mga mulupyo sa peligro sa baha. Nisangpot kini sa pagka-display sa libuan ka mga residente og nagpadayon pa ang gipatuman nga clearing operation. Apan bisan pa man ini, adunay gihapoy nagpaabot kanila nga kahayag sa pag-angkon sa disinting kapuy-an. Sa dili madugay, masugda na ang pagtukod sa 30,000 ka-housing units sa Cebu City. Kini kabahin usab sa programa ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga makatukod og 1 ka milyon ka balay matag tuig sulod siyang termino. Karong adlaw gilagdaan na ang Memorandum of Understanding tali nilang Mayor Mike Rama ug Undersecretary Gary De Guzman sa Department of Human Settlement and Urban Development kauban ang uban pang mga opisyal sa dakbayan. That this government, this administration, from the national down to the local, are practically sensitive in bringing the best in the people of the city of Cebu. We are committed to deliver with a partnership of the city of Cebu a condominium unit that is worth 1.1 million. Instead of paying under 6% interest of 6,000 pesos, we will be lowering it to 3,000 pesos. Ang gibubo nga housing project sa Dakbayan Sugbo adunay gahin nga mokapin sa 1 ka bilyon ka pesos o gitinguha nga matukod ug mahuman sa tukmang panahon. Gipadayag ni Mayor Rama nga gi-inventory na ang mga kinahanglan sa proyekto, apil na ang luna nga butangan sa housing project. Tungod kay gamay raman ang luna sa syudad, mga medium-rise buildings ang tukuron. We are a compact city. The properties are also very expensive. We may have to be adjusting and it will become a vertical and minimum of 5 floors. Medium-rise. Samtang mitambag ang opisyal sa DSUD sa mga tao nga mas maayong magpamiyembro daan sa pag-ibig funds aron mas sayo na lang unya ang pagbayad sa binuwan nga bayranan. Gipaniguro nila nga ubos kaayo nga bayranan nga maabot sa pagbayad sa kabos nga hutong, sanglit ang kagamhanan naman ang moabaga sa interes nini. And we should start immediately in order for us to see the completed units within the term of the President. Samtang gawa sa mga informal settlers, makaavail usab ang ubang sektor, lakip na ang mga trabahante sa gobyerno. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.